Lucas 5. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret samtang ang mga tawo nagpunsisok kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa daplin sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nang waswas man sila sa ilang mga pukot. Isakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini o jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tawo. Sa nakahumana siya sa pagpanudlo giingnan niya si Simon, "Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, tibuok gabii kaming nangisda ug wala gayud kami nakuha apan kay sugo man nimo akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot og daghan gayud kaayong isda nga ilang nakuha og tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol o motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan og tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kaayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok, sukad karon managat ka na og mga tawo." Ug sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Usa ka higayon ni ana didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakilaw-uy nga nag-ingon, "Sir, kun buot nimo, makaayo ka kanako." Unya gihikap ni Jesus ang giingnan, "Buot ako mamaayo ka." Diha naayo ang sanlahon o gipasidan-an siya ni Jesus nga dili manugilon kang bisan kinsa. O miingon si Jesus, "Lakaw dayon o ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo kana. Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita may tungod kang Jesus ug daghang mga tawo nangadto sa pagpamati kaniya ug aron ayohon ang ilang mga balatian. Apan miadto si Jesus sa madapit nga awaw-aw o gidto, nagampo siya. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, dahil pipila ka mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod sa duol. Gikan sila sa kalungsuran sa Galilea o Judea o sa syudad sa Jerusalem. Diha kang Jesus ang gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko nga diha sa iyang higdaanan. Naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tawo. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila kabahin sa atop. Unya ilang gitunton ang paralitiko
nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tawo diha sa atubangan ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tawo, "Higala, ipasaylo na ang imong mga sala." Unya, nakapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo, "Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tawo nga makapasaylo sa mga sala kundi ang Dios lamang." Apan nasayra ni Jesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila, "Nganong naghuna-una man kamo sa ingon niya na? Hain ba'y sayon ang pag-ingon, ipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon, bangon og lakaw? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala." Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan o pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan. Gikuha niya ang iyang higdaanan o mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok. Ilang gidayeg ang Dios pag-ingon, "Kahibulungan gayud kaayo ang atong nakita karong adlaw." Human niini milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi nga usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." O mitindog si Levi nga gibiyaan niya ang tanan o misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang walay alang kang Jesus o gito'y daghang maniningil sa buhis o ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong makig-uban man kamo sa pagkaon o pag-inom sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masikoton lamang. Wala ako manhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila." Og miingon sila kang Jesus, "Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Apan ang imong mga tinun-an nangaon og nanginom." Si Jesus mitubag, "Papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon og niadtong adlaw, magpuasa na sila." Unya gisugilan usab sila ni Jesus nining sambingaya, "Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti, kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti ug ang gitapak dili mobagay sa daan. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit, kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa daang panit ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan nga ang bag-ong bino mo'y isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tawo nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daghang bino, sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino.